Makigtigom ang City Toda sa mga representante og e-bike nga nagdagan og nag-operate sa dakbayan sa Talisay. Tumong niini nga mapasabot kanila ang napatuman nga lagda kabahin sa mga e-bike sa dakbayan sa Talisay. Gipasabot ni City Toda Head Joy Tumulak nga sa ordinansa adunay managlahi nga gidaghanon sa e-bike nga gitugutang makadagan matag barangay ug di mahimong mulapa sila sa kota sa gidaghanon sa mga e-bike. Hinungdan nga gipasabot ngadto sa mga namaligya og e-bike nga limitahan usab nila ang pagbaligya niini sa Talisay City. Samtang nakigtagbo usab kang Tumulak ang mga presidente sa 14 ka mga asosasyon sa mga tricycle ug mapasalamaton sila nga sama kanila kinahanglan na usab nga matag tuig mo renew sa ilang rehistro ang mga e-bike ug malimitahan na ang gidaghanon sa mga magdagan nga e-bike sa kadalanan aron adunay kahigayunan nga manginabuhi ang mga tricycle drivers. Nagpasalamat sila nga doon na regulation sa e-bike. Kay pinagi sa regulation sa e-bike, nanginaot sila nga ma-minimize ang pagdagan sa e-bike. So, admitido po ang mga tricycle presidents, lakip na ang mga tricycle drivers nga ni-exist na gyud ang e-bike din sa Talisay.